Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Ako may gitulo sa mga tao? Oh, murag gigangat. Ano, ako gilagi ang giganlag ungo. Dagan, mikmik. Oh, Abay, abay! Johnny, nasa man ang mga tao? Kita may gigukod. ako lang yung toyo. Abay, mikmik, ako na. Ha? Si mga gagayanan. Ari ko sa kakahuyan mulusot. Ha? Ako rin mapagukod nila. Pita, gilan eh. Si Johnny gilan gilang gikod. Oo, sa may akong buhaton ni Ron. Ano matabangan ako sa abay, Johnny? Kinahanglang mahunong ang mga tao sa pagukod niya. Mupauli ko sa payag. Salamat. Miyan ako sa kakahuyan. Ano ka naglang singgit ang mga tao nga ungo ko? Nagbinag o sa ni sila da? Kupadayin ako sa nahan. Bahala nag-asa ko sangko ini. Unya naging kumuhunog na agad kung maghunong na sa sila sunod na ko. Ang armas. Kinahanglang masundan ako si Johnny. Narang armas. Magdali ko. Salamat. Wala ko nila masundi din eh. Paway ako eh. Kasi ot na ba ining akong nasumok ka na eh. Oh, kukto na bigay ini mga tawhan na. Ay, salamat ka. Misimang na sila. Agoy. Pagwapuhay na may akong gusto. Gikukod naman kung bunal ini mga tao. Pero, mura maginog. Si Dindo ang misinggit og ungo. Lingawan og talang Johnny Mikmik ko nga nagkabuang dagan. Kung silang nakakitag abat. Pero maayo kang nahitabo karon. Ang mga tao nasuko na ni Johnny. Nagdula sila nga si Johnny ang mibalbal sa laing bata nga namatay. Tay pa sa boss nganong mihunong matabos. Samtang kay. Doon na kay buhaton. Kinahanglang masusi nimo ang nahitabo sa bata nga gipatay o gilabay lang sa daplin sa kalsada. Ha? Pero boss, di ka mabalhin din ako ang kasuko sa mga tao? Ikakaw ba ako dyan eh? Ay kang buguan nimo. Aha. Dili ka mapakita sa mga tao. Igo lang ka magsusis pulirarya kung unsa ginamatyan sa laing bata nga gipatay. Aw. Kanang samtang ka. Kinahanglan nga pasibaw nato ang pagkaungo ni Johnny. Ha? Mas maayo ng laing tao ang mugukod niya. Yan na! Kanaog na, susihas punerarya ang namatyan sa bata. Asa man karon mo lukluk sa abay, Johnny? Dinhi man gito siya musuot. Nanggawas na sa kakahuyan ng mga tao nga may gukot ni abay, Johnny. Mutago ko. Maraman og dili kin mohunong ni mga tawhanas pagkukod ni abay, Johnny. Grabe, ikaw pa kay bata gibal-bal sa tagapit. Ay, grabe. Oh, may kipalpal na sabi ko, no?
ako ning susihon, be. Pero, sundan na ako ning mga tawhana. Daray. Apa yung mo? Wala. Hoy! Oka! Kawas ka! Kawas ka! Kinabuhaton sa payat. Saman! Gusto ka kasulog ko na mo yung bay? Kawas Oh, ang dili na ni mahimo da. Isog na kay ni mga tawhana da. Sa inyo gibuhat, tita! Ay! Kap! Wag kap! Kinig ko ang mapakap! Ay, salamat. Miabot ang kapitan. Kanong inyo mang sunogon ang payag ni Johnny? Wala ka may bao, Kap? Ha? May gibal balasab nga bata. Gilabas na pinsadan ang patay lawas. Kap, Naimbaw ko, oy. Pero, dili, makaturunganon nga masangil mo og tao, oy. Ay, baya ninyo. Bitaw, Kap, bitaw. Patuyang man lang ning mga tawhana, Kap. Nakusap ka. Natakdal ka sa pagkaungo ang Johnny. Ha? Kap? Ya, kita na kang gikit-kit ko nga ba dyan eh. Aw, ang bata. Ay! Nagkinanglan mo og aktual nga ebidensya. Una mo magkapamasangil. Kamantay mo, ana. Kamu ang ipapriso nako kung inyong hilabtas dyan eh. Pero, Kap, naibawad yung ka, Kap. Kasi Johnny ang nakadawat sa pagkaungo sa iyong apuhan, di ba? Ay! Oh, O lagi. Pero, wa mo makakita nga na malbal dyan eh. Mao gyud. Gawas pasab. Tuluming makabarog nga kauban na mo si Johnny tibuok gabi. Dito may makatog sa balay ni Lola Ima. Og saksi sila nga wa mo lakaw sa abay Johnny. Eh! Naarmanday na. Bala pa mauli mo. Kamu dyan mapriso ang inyong kabuang. Muna. Pero, Kap, gibal ba na bata? Klaro ka, hindi nga, wala kasing-kasing. Ay! Oh, aw. Dati ko ninyong ebidensya. Bisag usa ka picture lang. Nga kauban ni Johnny ang batang ipatay. Importante ng ebidensya, oy. Ha? Og nagkit-kit ba siya ini? Kay magkalao mo. Ako mismo ay mo paprisong Johnny. Mao na. Ebidensya una ay pataka lang mo hambag. Walk out mo kaw. Hey! Pamahuli na mo. Oh, diin man mo, Tindo. May gilakaw lang, Miss Puldo. Ang ano nga mo ko mo pa-open, ha? Na. May isang wakam uban ay. Kay maglain na yung kabuhi. Ang ano maglain man nga, di mo ko mabdos. Doon na say gipatay nga bata. Gibalbal na sabni. Oh, ahain man, akong ato. Ayaw. Ayaw na lang pag-adto. Tanas Puldo. Akong gisugo nga susihon ang punerarya sa minatay. Ha? Pero tayo pa, sure kita nga, gibalbal ang bata? Ay, lagi. Ukab kayong dugan ini. Ay, ukab. Unya, may kinawrasan sa naong. Kinaurasan? Oo! Kinawrasan sa kuko. O klaro kayo. Si Johnny ang mibalbal sa maong bata. Taon-taon ko din sa kakahuyan. May nahinay na kong lakaw eh. Asa mo ako iniagi ron? Basi nag-atang pasgawa sa kakahuyan ang bigukod akong mga tao. Yabag nis din to na. Klaro gito nga. Siyang mipainit sa mga tao aron gukdon ko. Labi na nga na ang prayintis kapatay. Mura og dako-dako na ning problema hana. Kinahanglan makapauli na ko. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!